Eksodo 33, ang sugo sa pagbiya. Ang Ginoo miingon kang Moises, biya niining dapita uban sa katawan nga imong gikuha sa Ehipto og pangadto kamo sa yuta nga gisaad ko nga ihatag kang Abraham, kang Isaac og kang Jacob. Miingon ako kanila, ihatag ko kining yuta sa inyong kaliwatan. Magpadala ako og anghel nga maoy mugya kaninyo. Hininlan ko ang mga Kanaanhon, ang mga Amorihanon, ang mga Hitihanon, ang mga Perisihanon, ang mga Hibihanon og ang mga Jebusihanon. Mangadto kamo sa usa ka yuta nga dato og tabunok. Apan dili ako mauban kaninyo kay gahi kamog kasing-kasing kay tingali unyag laglagon ko kamo diha sa dalan. Sa pagkadungog sa katawhan ining daotan nga balita. Nagsubo sila og wala na kanilay nagsulob og alahas. Kay gimandoan sa Ginoo si Moises, inna ang katawan sa Israel, gahi gayod kamog ulo. Kon ubanan ko kamo bisan sa makadiyot lamang, maghat ako sa paglaglag kaninyo sa hingpit. Hala, tangtangan ninyo ang inyong alahas kay ako ray mahibalo kon unsaon ko kamo. Busa sukad sa bukid sa Sinai wala na gayod magsulob og alahas ang katawan sa Israel. Ang toldang atagbuanan, naandan ni Moises ang pagdala sa tolda og pagtaod niini sa dapit nga layo-layo sa kampo. Ginanlan niya kinig tolda nga tagbuanan. Ang buot magpakisayod sa Ginoo moadto sa tolda nga tagbuanan. Inig-adto ni Moises sa maong tolda, manindog ang tanang katawan diha sa pultahan sa ilang kaugalingong tolda ug magbantay kang Moises hangtod nga mosulod na siya sa tolda. Human makasulod si Moises, ang daw haligi nga panganod mo paibabaw sa pultahan sa tolda unya ang Ginoo makigsulti kang Moises. Inigkakita sa katawan sa daw haligi nga panganod diha sa pultahan sa tolda, muyukbo sila diha sa pultahan sa ilang kaugalingong tolda. Ang Ginoo magpakita kang Moises sa iyang pagpakigsulti kanya sama sa usa ka tawo nga makigsulti sa iyang higala. Unya mo pauli si Moises ngadto sa kampo. Apan ang iyang batan-ong alagad nga si Josue nga anak ni Nun dili mobiya sa tolda. Nagsaad ang Ginoo nga mag-uban siya kanila, si Moises miingon sa Ginoo. Tinuod niya gisugo mo ako sa pagpangulo ni ining katawan paingon sa yuta nga ihatag mo kanila apan wala mo ako sultihikon kinsay imong pakuyogon kanako. Apan sa gihapon miingon ka nga nakaila ka kanako pag-ayo og gikahimutan mo ako. Kon nahimuot ka kanako, naghangyo ako kanimo nga suginlan mo ako karon sa imong mga plano aron makaila ako kanimo ug magpadayon ako sa pagpahimuot kanimo. Hinumdomi usab nga kining mga tawa na imong gipili. Ang Ginoo miingon, mauban ako kanimo ug magmadaogon ka. Si Moises miingon kanya, kon dili ka mauban kanamo. Ayaw kami pabiyaan ni ining dapita. Kay unsaon man pagkasayod ni bisan kinsa nga gikahimutan mo ako ug ang imong katawan kon dili mo kami ubanan. Kon mauban ka kanamo, ako ug ang imong katawan mailhan nga lahi sa ubang katawan sa kalibutan. Ang Ginoo miingon kang Moises, buhaton ko gayod ang giingon mo kay gikahimutan ko ikaw ug nakaila kaayo ako kanimo. Nihangyo si Moises, pakita ako sa imong himaya. Ang Ginoo mitubag, pakiton ko ikaw sa akong pagkamaayo ug litukon ko diha sa imong atubangan ang akong balaan nga ngalan, Yahweh. Kaluyan ko ang akong gustong kaluyan. Ug miingon pagayod siya, dili ka makakita sa akong nawong kay walay tawo nga makakita kanako nga magpabiling buhi. Tanawa, ani ay dapit tupad kanako diin makatindog ka sa bato nga bantilis. Iniglabay sa akong himaya ibutang ko ikaw sa liki sa batong bantilis abtabonan ko ikaw sa akong kamot hangtod makasaylo na ako. Unya kuhaon ko ang akong kamot og makita mo ang akong likod apan dili ang akong nawong.